Wow! Letter A. Letter A for? Apple. Oh, very good. What next? A for acorn. Oh, wow! A for aircon. Next letter. Acorn. Ah, acorn diay. Next letter. B. Wow! Beautiful letter V. Oh, ano na siya? Letter V niya ba, guys? Oh, bright yung mong bata. Kuya, guys. Lettering niya, oy. Oy, bright kayo. Marunong na kayo mag-lettering. Oh. Letter B. Letter B is for? C. B for? Ball. Ba? Ball. Bo? Ball. Bo? Ball? Ah, very good, ball. This is letter C. Letter C. Oh, oh, letter C niya ba? Letter C for? Hindi nga mukha na. Ah, cat. Unsa man ang imong C, B? Ana na jud na imong C? C, C, O. Sa lettering, ino na yung C. Ano na yung lettering? Oh,